Teacher Dare. Hello mga bata, maayong adlaw. Atong tun-an karon, ihatag ang mga ngalan sa mga membro sa pamilya, mga personahe sa eskwelahan ug mga taong naa sa komunidad ug paghisgot nila gamit ang lain-laing pulong nga angay sa paghulagway. Kini nga leksyon atong pagahisgutan. Masayran og matun-an ang mga ngalan nga atong gamiton. Pagtawag nato sa mga membro sa atong pamilya ug ang mga tahas nga ilang mabuhat, trabaho nga ilang mahimo, ang mga butang nga ilang magamit. Mao kini ang mga ngalan nga atong gamiton pagtawag kanila. Sama sa papa, tatay, daddy. Ang atong itawag kaniya. Siya ang motrabaho para mahatagan og maayong ugma ang pamilya. Siya ang mupanday gamit ang martilyo sa mga guba nga mga butang, sama sa bangko, katri, lamisa ug uban pa. Tawagon nato siya nga mama, nanay, o mami. Siya ang muatiman sa mga anak, magluto sa pagkaon gamit ang kaldero ug luwag. Siya usab ang manglaba gamit ang sabon ug planggana ug uban pa. Tawagon nato siya og manong, kuya. Siya ang mutabang sa trabaho ni papa sama sa pagbunyag sa mga tanom gamit ang hose ug tubig. Manang o ate, ang atong itawag niya. Siya ang mutabang sa trabaho ni mama sama sa paghugas sa mga plato gamit ang sabon o espongha. Samtang manghod o bibi, pud ang atong itawag kaniya. Siya ang maghatag og kalipay lingaw sa pamilya. Tawagon nato siya og lolo, ang mutabang sa papa sa trabaho sama sa pagtanom og mga talamnon gamit ang kaang uguna. Siya si lola, ang mutabang sa mama sama sa pagtahi sa sinina nga dunay mga gisi gamit ang tanod ug dagom. Karon mga bata, ilha kini. Ihatag ang insaktong ngalan sa hulagway nga gipakita. Pilia ang litra sa husto nga tubag. Lingini ang napili nga litra. Sama niini. Kinsa man kini siya o unsa imong itawag kaniya? Siya nagtrabaho para sa pamilya og mupanday sa guba nga bangko. Kinsa siya? Siya ang mutabang sa buluhaton sa mama sa panimalay. Sa inyong pamilya, unsa imong tawag kaniya? Siya ang muatiman sa mga anak, magluto, maglaba ug maglimpyo sa balay. Siya ang mutabang og trabaho sa papa. Karon mga bata, linyahi ang mga tao padulong sa hustong ngalan. Kini nga leksyon atong pag-asayron pinaagi sa mga sakop sa komunidad, eskwelahan ug ang mga tawo personahe nga nagpalibot dinhi. Mga gamit sa eskwelahan, mga gamit sa doktor, mga gamit sa bumbero, mga gamit sa pagluto,
Mga gamit sa pulis. Sunod, adunay mga litrato. Butangan og check kung kini makita sa sulod sa eskwelahan. Butangan og X ang mga gamit sa palibot. Ang mga lugar sa komunidad linginan. Ipares ang hulagway sa mga lain-laing lugar sa eskwelahan dadto sa sakto nilang ngalan. Sunod, tan-awa ang mga litrato. I-check ang insakto nga gamit nga gagamiton sa mga tao base sa ilang trabaho. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. My family tree. Mga kagamitan: bond paper, lapis, glue, scissors, o crayons. Mga pamaagi sa pagbuhat. Gamit ang lapis, mag-drawing sa bond paper o kahoy. Puluran kini. Ipikit ang picture sa imong family. Butangan kini og pangalan.